What if lang naman, dako jud kaayog bunal ang inyong mabana? Kayahon ba ninyo siya? Tawagan na lang ko sa pangalang Arlene. 25 years old, ug taga Cebu City. DJ Sam, nag-uol kaayo ko sa akong kahimtang karon, tungod kay napasubo naman gud ko ani akong bana. Kay wa magyud ko makaibaw nga grabe man daay kini siya ka-gifted sa hinagiban. As in DJ Sam. Kaingon kag bildi pa niya ang salmunan nga taksanan sa among bugas kaniadto. Grabe kadako. 3 years mi nga magkauyab ni Berto DJ Sam. Og tungod kay taga-bukid man ko og medyo late pa sa panahon, wa jud ko kapalabot niya hangtod nga wa pa mi makasal. Mahadlok man gud ko anang ana-ana nga wala pa makasal DJ Sam, kay lagi basin iya hara kong biyaan. Pero na-shock jud ko. Gabi human nga gikasal ming duha ni Berto. Sa dihang pagkasa niya sa iyang pistola, daw upo nga gulayon na DJ Sam. Human ato, 1 week jud nga gitakigan ko. Kay kabalo na mo pag first time, sakit jud kaayo. Human sa isa ka bulan, abi kog maanad ra ko. Pero maglisod gihapon ko DJ Sam og kalinturahon jud dayon ko pagkaugma. One time, gikuha kog bridesmaids akong igagaw. Kasal na niya pagkasunod nga adlaw og atul sab gamihangyo si Berto nako. Gibalibaran gyud nako siya DJ Sam kay lagi maglain na pud ang akong lawas human ko niya matirahan. Unya event na sa sunod adlaw. Apan gilain day niya pagsabot DJ Sam. Ingon pa siya, dili na daw ko ganahan niya. O basin daw ni hupas na ang akong gugma niya. Ihajud kong gipugos DJ Sam, o gani gilangkat pa niya ang garter sa akong underwear o sa akong kahadlok. Nidagan ko og wa na ko makahuna-huna og agi sa pultahan. Miambak na ko sa pinakaduol nga bintana, dayon dagan patabang sa akong mga ginikanan. Apan ang problema, kay dihang gisulti na ako sa akong pamilya ang rason, ila naman hinuon kong gikatawan. Wala nila giseryoso DJ sa mga akong problema, maong naglagot yun ko. Naglagot ko kay dihang gisuyo ko ni Berto, ilaharapod kong gihatag, kay wa daw pulos ang akong rason. Daghan daw babae nga nangandoy sa akong problema kay